Hello guys! Ito ang vegetable challenge. Kini siya kuan ka ng sa paningalan sa ato. Sa ngalan sa ato. Sa paningalan sa Pinas si Bujing. Tapos kini kay parsley, tapos ini ko ano ni siya red paper, ini pizza ang button sa ngalan ani nakalimut ko sa ngalan ani niya kini sweet beans niya kani ko an kanang na Chinese cucumber. Okay guys, saka mangga kung kinsa mo kaog mangga ni diri karon og kanang spicy nga liver o sa pani batikunon oh red wine. Saluyot dili na saluyot paan man ni si Bujin man ni sa amo sa Surigao ang buto sa nga na niya tanawa ra ko. Ani diri day kinig parsley. Okay, good luck guys. Unta na mahurot na ho ni tanan ni mga gulay og kaming kani paniudto og kanang mangga. Yummy. Slomer guy. Okay. Karon mag-celebrate ko sa akong adlaw nga tawhan. Char. Hindi nga yan, guys. Lame. Sama nih guys. Ang palaya. Ang taya. Grabe kahayang ang
Kain tayo ninyo. Kain taday. Sabi kahalang. Kain tayo. Sabi kahalang guys, as in. Maraming halanga. Hindi matabang sa kahalang. Oregano. Oregano ba ni? Yummy!
Unta ninyo guys. Anh đây chắc. Ang palaya.
Sili guys, oh, sili. Yung nga eh. Tingnan nga lang. Ayan. Sabi ka lang kasi. Sili guys. Yee, sili. Kain tayo. Ini grabe ning halangan kay daghang sili kay butang ko as in. Yummy. Wala nga, uy.
Teka lang. Langaw eh. Grabe na akong busuga guys, as in. Excuse me. Nag-barf ko pa, grabe na akong kabusog. Grabe kaya nga. Kaon taga.
Salamat sa inyong pagtanaw. Ako nang comment sa ako. Hindi na mahurot guys, grabe ng busog ah. Gulay naman sa good na good, di man naman ba kuhan katambok. Hindi grabe kahalang. Okay guys, bye-bye na guys. Tumoy. Bye-bye na. Bye-bye na guys. Let's up. Tulo ako si Pun. Grabe na pagkaon. Okay guys, bye-bye na guys. Grabe na akong kabusog sa akong kuan. Sa akong challenge today. Ouch. Okay.
Karon ani kong gikaon. Ay. Grabing sili. Ba? Okay, salamat sa nagtanaw. Bye-bye.